Grupo sa mga idaran nga negosyante sa carbon market may pauso sa ilang bag-id Zumba dance nga naghatag og lingaw sa mga customers. Labaw sa tanan, naghatag usab og kabaskog sa ilang panglawas. Ani ang report. Sila mga babaeng negosyante sa merkado sa karbon nga mipaila sa ilang grupo nga bag-id team diin gikuha ang ngalan sa bag-id dance. Bisan idarana apan maayo pa daw silang mubag-id sa ilang kinabuhi o sa ilang panginabuhi. Taliwa sa kabisi sa trabaho, migahin sila og oras aron inat-inaton ang ilang mga lutahan pinaagi sa pagbag-id sa Zumba. Usa ka oras ang market break nila nga makapagawa sa ilang singot. Seryoso silang fit preparation kay nang hire gud sila og Zumba instructor nga mipahaom usab sa estilo sa ilahang pangidaron. Bawa sa stress o sa makapagwapa sir o tanawa nga kung sir makapasexy. Zumba sir is very very powerful. Tanawa sir o. Ang mga senior sir tanawa ang senior. Kung kaniadto gamugtok lang silang moatubang sa customer karon bag-id smile usab ang ilang ihatag. Gidasunan kini sa mga nanginabuhi sa merkado nga dili lang kutob sa pasingot kundi transformation sa tibuok pagkatao ang namugna sa ilahang gipauso nga bag-id dance. Dako siya gikatabang na mo sir, at least naami time nga ma-burn out ang tanan sir, mentally, physically. She call us bag-id team. Og naa may pasiksi pero the whole purpose gid namo ani is kinahanglan mo taas ang among hangin. Ang bag ito nga sa merkado, naghatag og lingaw usab sa mga customer. Gani inanay na kuno silang gitagad sa mga lokal og langyaw nga mukuha nila og video sa ilahang sayaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.